Motor, ma'am. Nag-vlog, gugutin libis sa kay. Iya to, tika. Bitaw. Ganira ka, kasakay bitaw. Asal ka, ma'am? Bitaw? Ha? Oo. Kaya pili ito to, ma'am. Nag-vlog, mag-libis sa kay. Bitaw. Ha? Ito kay ganit. Puno kayo mga jeep, oh. Bitaw, nag-vlog, bitaw, libis sa kay, ma'am. Wala, piliti, mag-libis ako na, ma'am. Ito to yan. Ay, ikaw, good. Eh, puno kayo mga jeep ko to. Bola lang yan. Si Juan ka, si Dio ka nag-eskwela. Ito, ma'am. Kaya ikaw, good, ma'am. Silingar, bitaw, tika. Bitaw, nag-content ako libre sakay, good. Nag-vlog, ito vlog, libre sakay. Bitaw, na yung ka, bitaw, wala kayo ilang good. Ha? Okay, puno kayo mga jeep, ano? Wala, doon kayo mga klase di ay. Yung mga hambag ko, abli, kasi magkuha, no? Mahulog yung kan ba? Magkila hambag na yung abli. Sige, lamat, ma'am. Kita lang gaulog, ba't mo akong ihatod? Ito doon ako ako rin pupuntin, okay rin mo. Ito, nagguntid daw libis sa kayo, ma'am. Okay rin mo. Ito, kay lugay kayo puno, kayo mga jeep, oh. Ay, jeep po din, sa. Maalas mga ikaw. Ito, ma'am. Nag-ano ito, ma'am. Nagkunti ko libis sa kayo. Okay, ito ka, ma'am. Ara kayo, paabot. Ma'am, kunti ako kuan, ma'am, nang libre sakay, ma'am. Mukha ito ka, ma'am. Bulkit, boss, bulkit. Ayo pakai ay. Motor, bos. Motor. Nagunti lebih sakay. Nagunti lebih sakay. Nagunti lebih sakay. Anak kuan ba ko vlog ba lebih sakay ba konti ako. Ito dengar asa ka kuan. Patod. Nasa yati ka. Ay, libre to, libre ka. Ay, wala na hatak. Ako wala bayar ako. Lagi. Nagunti to libre sakay bitaw. Nagunti libre sakay ito tika. Saya tira mo kaya diri sa Tris. Dia. Ada. Lagi. Dira lagi. Kan ya mag-vlog ko. Oh, nagunti libre sakay ba. Kena? Oh. Kira aja terus. Kira bos? Lama sa wala bos nga ni ikaw sa bos. Ni ikaw ang kaso ang okay ba? Ito ka eskwela, boss?